guys, ano dire sa sugok-sugok ta. Sugok-sugok. Alright. Wow. Ano naman eh. Ay, tangkong. Loh, masyado na bugay nga mga bulak ko. Ito yung mga pangalan ha. Kay Pinya. Tara Pinya. Nita. Payas. Pichay. Mais ay mani. Mani. Wah. Daot naman. Deo. Tago dun yung ano. Ayoko. Oh, tila. Saan sila? Ano kita? Wala mo kita? Nakakita ka ni. Nakakita na dyan ko. Hindi, ano siya mag-ano. Kung sabo ka, nakasala. Run. It's a prank. It's a... Alright, balik na sa Mi. Mag-adventure na daw, Mi. Ano tayo mag-adventure? Taas. Aman. Taas. Tara, let's go. Payong. Let's go. Okay. Guba nga Na may payong guys. Oh. Bago nga payong na mo. Tara. Una mo kay para kuan. Diyan. Sayaw karon na. Sayaw daw sa Iron guys. Ah. Okay. Amo na mag-adventure. Dagdag ko Tara guys. Oh. Masa'y bulak nga. Lah. Gawas na yung bulak ko. Wow. Yun, look ka ba? Wala di, gagmay mato siya, di ba? Tara, let's go. Log na tayo. Ang dalan. Ang tamagad to. Sorry. Dagan lagi bulangoy oh. Bulangoy. Bulawan? Bulang. Darita. Go. Hindi, anak ka mato sa volleyball. Go. Ha? Bili ng isa. Doon na lang sila karon guys. Kaya ang isa, wala gipalaag sa mama. Yan. Kung nawalaan yung isa yun. Dili eh. Ha? Paano kung nawalaan? Tuloy. Si Kaisen o si Ikay wala. Kay sog si pa rin. Wala sila gipalaag sa iyang mama. Si Kaisen ni uli nagbakulod. Dagan lamok ka pamaak. Ha? Dagan lamok ka pamaak. Wala sa kuha.
Oh, ano kayo? Wala sa inyo? Wala. Dado to. Ano naman ito yung manida ng nanay? May kumulaboy na may biro. Naman, dulaan mo daw. Para sa layo. Kasi dulaan. Pagkuha no, kaya na lamok. Lagi. Wala na dipansin. Wala. Saan kayo? Tara. Oh. Oh, na di balay dire de. Oh. Ito ko di balay. Aligi pa man. Eh, saan eh? Lagi aligi. Dari ba ito? Man, ano? Binggal lah. Lagi. Kasi tagdalag payo. Wow. Lagi dire guys oh. Tara. Oh, tsada na king weather. Kaganya kay gaulan mong gud gani hagod. So karon tsada na. Okay ron, sayo na ron. Sayo kaka. Ron. Feeling lonely. Feeling lonely. Jaron sige ron. Sige na. Mabis sa gunsa. Okay, sayo. Sayo makaka. Isa-isa lang ka sayo. Ha? Maulaw mo ka nga. Oh, tinggal lao. Wow. Tsada. Mom, daddy. Wow, sunset. Ano? Time check, it's 4 p.m. Tara. Makaagi man, midyaw ka tong niagyaw. Harun, wala naman. Wala naman, oh. Pilot tingali na eh. Ta. Oops, oops. Paghuwag ang sako. Bibili niya kami sako gaman. Wala pa kay. Gabi. Itong sa una wala pa na diya pag abot sa mga panahon kay na butangan na dayon siya mga buildings sa una ingana pa to siya green pa kay ni Drea tapos na yung mga tanom mga 10 years ago siguro Dugayan no? Ngani na dayon ngani dayon nantog na karon so dire may hagdanan madulong sa ubos ito kumagi hinay lang ka wala pa sila nagbuhos sa bagong nga lane para sa road widening ang katong amuha katong sa tindahan dire tong dire sa gawas nga part gubao na to siya ugma. So, pag makabalik ko dire, wala na, awan na kayo na diha. Gitry na kog change ang lens kaning GoPro. Akong gay-testingan sa wide, naglibog ko kung sa akong gamiton. Wide ba or linear. Testingan ako kay mas ganahan ko sa linear kay dili kay siya curve imong video. No. No, ganun yun. Raglayo siya. No. Awa. Wala siya curve, unsa ba? Let me know down below guys kung unsay mas prefer ninyo, wide ba or linear. Taro mga sakyanan. Ay, di ko mugunit kay katong niagi apit ko gi. Dugmol. Oh, nala be.
Testingan akong kuan. Parin din. Nana sa dang bata nga gamay ha. Aper. Si Isaac. Aper. Aper ba? Ano yan sa... Ano ang groove? Gita guys si Isaac. Hala, wala na. Ano ni mo? Hala, wala na imo. Hala. Wala na. Kasi labay. Ano yung basuran? Ataw banta ta, palit ta ta. Palit ta ta. Dali, banta. Magpalit pe. Akong palitan kay naut ba. Ta, pas. Ta, palit ta. Palit ta ta. Sige magpalit, mig makaon. Ta, uban ta. Uban ta. Tay! 11! Uban. Uban. O, dili, pikas. Uban. Tay! Daya tali. Palit tag-am. Ha? Daya tay. Makaon ka. Makaon ka, gam. Ito. Daya. Ha? Ito. Bye. Nakamani. Wala ka mani. Hala, wala kay mani. Nakamani, wala. Aman mo mani, bi? Aman mo mani. Wala kay mani. Ayaw, palit me. Guys, sabi. Tagisag makaon, be. Nautdan na siya, nautdan. Aman mo, be. Aman mo. Aman, kani? Kani? Junk food, mana? Unsa man na iya day? Pajibar na lang. Unsa man mo? Mura, bibi. Unsa man mo? Pajibar. Bibi, pajibar na lang. Pajibar na imo? Pajibar na lang. Upper dayon. Ay napagsaka. Ako may kagayin agma Myra. Open. Gamay lang. Tagpila din pajibar day. Jess? This, barato rin. Uy, do not leave a peso. Dili ka, Bakit na? Sis, pang. Yummy. Yummy? Ha? Amang ka. Unya na ato dito. Mobile ka na siya dito? Ata, tauban na ta. Pas. Li. Asag nila na si Aaron da, hali. Dire agi, anak. Okay, ta. Isa. Okay. Bata guys. Apa saka? Aman. Okay. Ren. Lah. Tayo. Nadiganam di kay avocado ni. Avocado din no. Avocado. Kailan ka milkshake? Ano natin ita? Dong kay avocado di guys. Oy, kayo more beach. Medyo layo ra gid guys siya kung kuan. Wide imong gamiton. Nagi-change na ako og kuan no. Linear. Medyo duol siya. Pero na ino na. Kayo ko. Hala guys, mo kuan guys. Uy. Tabang. Ano sa kanya? Kato, makita ninyo ang gatong tindahan. Guba na siya. Guba na yung extension. Okay, magtiwas naman sila. Ren.
Ang ka pa rin. Amang ka, uy. Ayaw, ana diya. Amo ni pagkaon, urot na. Busog na ka. Busog na ka. Busog na. Busog na ka. Bayabas. Ano? Kilbas og makahiya. Oh, nahiya siya. Para hilbas. Ha? Tanon. Unsa man? Unsa man? To. Adto ka dito? Tanon. Si Aaron? Mata. Mataga ka di Aaron. Sumbong mama ka si Aaron, no? Nag Spider-Man. Si Parinren, be. Spider! Parinren! Ambak si Parinren, bye.